Mars Bed. Daghan na kong musumog nga ako bayot kaayo, kay wa sila'y nakita nga akong tarato. Apan kini ako lang ipalabas daunggan, kay wa sila masayot sa ilang gibutang-butang. Kung nasayot pa lamang sila sa ako nga kahimtang, nga kining bibi-ay sa chicks gikahadlukan. Aron inyong masayran adto didto sa amo, ang mga anak ko didto puro kamagwangan. Di mo mutuo ang nanay ko nagreklamo, kay daghan na kuno siya ako. Dako ng uban ug aduna pa'y nagkamang, aduna na'y ulitaw dalaga. Nagkalain-lain ang ilang ina. Pots Mars Bed. Ang ulahing babae diya ako mahisugamat, dugay ning nagaipon ug dugay nanganak. Dang tagtulo ka tuig nagbunga ang among gugma, sa pag-anak yun niya. They were three little babies. Karon kini napunan tulo kini anak ko, ang anak kong 21 karon na 24. Unya ingnon ko ninyo nga ako bayot kayo, kung tinuod kong bayot pangutan ang asawa mo. Di mo mutuo ang nanay ko nagreklamo, kay daghan na kuno siya ako. Dagko ng uban ug aduna pa'y nagkamang, aduna na'y ulitaw dalaga. Nagkalain-lain ang ilang ina. Pots Mars Bed. Ang ulahing babae diya ako mahisugamat, dugay ning nagaipon ug dugay nanganak. Dang tagtulo ka tuig nagbunga ang among gugma, sa pag-anak yun niya. They were three little babies. Karon kini napunan ug tulo kini anak ko, ang anak kong 21 karon na 24. Unya ingnon ko ninyo nga ako bayot kayo, kung tinuod kong bayot pangutan ang asawa mo. Di mo mutuo ang nanay ko nagreklamo, kay daghan na kuno siya ako. Dagko ng uban ug aduna pa'y nagkamang, aduna na'y ulitaw dalaga. Nagkalain-lain ang ilang ina. Ingnon pa ba ko ninyo nga ako bayot kaayo.